Manginaot ko mga katropa nga kining ato magahigala nga pagpanagumanuban kining atong pag siaok-saok matag adlaw. No, dili ni mga higala mausik. Mutuhop ni sa inyong mga kasing-kasing, no? Mutuhop ni mga higala sa inyong mga hunahuna nga ang naggapos na toron ang kapobrihon nga minugna ra sa atong gobyerno. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulan. Ang atong nasod bagahigala tugob sa rekursos naturales, abunda bagahigala sa mga natural resources. Dagat isgutan, pangisdaan isgutan mga higala kompleto ta. Muingon kag pag-uma mga higala pagkaon kompleto ang Pilipinas. Naatatanan buhong ta mga higala kung imong tanawon among the nations sa kalibutan kung mga higala kung imong tanawon gwapo kaayo ang atong weather. Dili ta magantos mga higala ni anang winter nga tagtulo ka bulan way moturok mga higalang mga tanom ato adiri ulan ug init gibalansi pag-ayo. Nindot kayo mga higalang atong nason. Ang atong mga kabaybayunan mga higala kasuruyan ikapanghinambog. Ang atong kadagatan mga higala grabe, no? Perti naghana pag isda labas ng mga isda makuha mga kaigsunan. Ang atong yuta tabunok muturok mga higala. Bisag unsay ibutang nimo muturok mga kaigsunan. Pero nganong nakulang tas pagkaon, nganong makulang tas panudan, nganong naglisod ang mga Pilipino mga kaigsunan. Sistema sa gobyerno. Sistema ang korupsyon. Systemic corruption mga higala. Kinsay nagpatuman kanang mga tao nga atong gibutang, kanang mga tao nga atong gipili mga kaigsunan, kanang atong gisaligan, kanang mga Pilipino mga higala nga maunay nahimo natong mga amo karon nga mao na mga higala naghupot, no, sa talikala nga mao naghikot kanato mga higala sa kadagan sa programa nakabantay ka dili sila manugot mga igsoon nga modato ang Pilipino ngano man kay kung malingkawas ta labi na mga higala ang atong unahuna. Liberate your mind mga igsoon. Kini atong unahuna kung mao ni mahimong gawas nun wala na'y politiko mga higalang kawatan nga mapili ngano man ang Pilipino kamao naman. Una sa tanan, liberate your mind. Hatagig kalingkawasan mga higala ang imong unahuna. Aron nga di na ta mailad mga higala niya na mga mangingilad nga mga kawatan ramang gihapon. Aron mga higala nga di na ta mahaylo niya na mga higala 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 nga kwarta mga higala nga usa ka adlaw mahurot ra. Pero ang atong pag-antos mga higala nga ato intao nga tagamtamon kung makapili ta may galang kawatan nga mga lider mulungtad may gala sulod sa 3 ka tuig or more than or sobra pa mga kaigsunan. Kada gumikan kay ang tinuod mga higala nga nagpalisod sa isig ka Pilipino karon dili laing nasod, dili China, dili Espanya, dili Amerika kundi mismo ang atong mga lideres mga higala nga mga way mga kasing-kasing, way mga pagbati ang ila lang mga kaigsunan nga mabuhong ang ilang kaugalingon. Malaya mga higala ang Pilipinas. Gawas na ng Pilipinas. Ikaw usab. Una diha mga higala palingkawasa ang imong hunahuna.